Mayong adlaw mga higala, welcome back sa atong podcast nga nagisgot sa mga butang nga makapapukaw sa atong una-una ug kasing-kasing. Karong adlaw atong tukiun ang usa ka kontrobersyal nga makapamalandong nga pahayag. Ang gugma sa kwarta mao ang ugat sa tanang daotan. Unsa gid ang kahulugan ani? Kini nga pahayag gikan sa 1 Timothy 6 verse 10 sa Biblia. For the love of money is a root of all kinds of evil. Some people eager for money have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs. Ang punto diri, dili ang kwarta mismo ang dautan, kundi ang sobra nga gugma sa kwarta, ang pagkaubis, ang pagkahakog, ug ang pagtan-aw nga kwarta ang tubag sa tanan. Tinuod ba ni sa atong kinabuhi o daghan kaayong ebidensya sa atong palibot? Korupsyon sa gobyerno tungod sa pangwarta, pagpanikas sa negosyo aron makadaginot o makadaog, pagbuwag sa pamilya tungod sa panag-away sa kabtangan, krimen sama sa papangawat, pagpangilad ug droga trade, kasagaran ugat kwarta. Ang gugma sa kwarta mahimong makabutas sa tao, makapalimot sa moralidad ug makapahimong walay konsensya. Unsaon nato ni paglikay ani? Practical tips para malikayan ang gugma sa kwarta nga makadaot. Pagpasalamat sa unsay naa. Contentment is the key. Paghatag ug pagtabag sa uban. Generosity breaks greed. Pagampo ug pagtuo sa Ginoo. Spiritual grounding help us value what truly matters. Pagpractice sa integridad sa trabaho ug negosyo. Dili tanan nga oportunidad angay dakpon kung makadaot sa uban. Ikaw pat asa ta kasagarang masayop. Mga buluhaton nga kasagaran mahimong ugat sa dautan tungod sa kwarta. Gambling. Ang pangandoy nga madato dali bisan walay paningkamot. Scams o fraud. Pagpangilad aron lang makakwarta. Negosyo nga walay ethics. Pagbaligya og produkto nga makadaot basta makakwarta. Unsa ang buhaton para dili mahimong rot og ibil ang kwarta? Ang solusyon dili ang paglikay sa kwarta, kundi ang pagkontrol sa atong kasing-kasing gamiton ang kwarta isip instrumento sa kaayuhan. I-prioritize ang relasyon, integridad ug spiritual nga kalambuan kaysa material nga bahandi. Magplano ug magbudget sa kwarta nga responsable. Magtuon sa stewardship ang hustong pagdumala sa panalapi. So mga higala hinumdumi ang kwarta, usara ka himan, usara ka instrumento, usara ka papel. Ang kwarta walay kinabuhi, ikaw mismo ang nagkupot sa kwarta o nagkontrol sa kwarta. Ayaw pagsugot nga ikaw mismo mo'y kontrolon sa kwarta. Ang gugma sa kwarta mahimong ugat sa dautan kung wala tay kontrol o prinsipyo. Pero kung gamito nato kini alang sa kayuhan, mahimo kini nga panalangin. Salamat sa pagpaminaw, ayaw kalimot sa pag-share sa imong unahuna sa comment section o pag-follow, like, and share and comment para sa sunod natong episode. Hangtod sa sunod, amping kanunay ug padayon sa maayong pakipagbisog. Bye. Thank you for watching.